Limos, limos, limsiw, kaluyang buta. Magtutudlo. Kinsa may nakasa nga nagtawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang manggilikanan? Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala o mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios, ikapadayag kaniya. Mao ba, pagtutudlo? Kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Limos, limos mo. Iksuon. Limos, limos. Ablihan ko ang imong pananaw. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang RMN ninduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agi og pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa among gituyo pagmugna kining sugilanon nga gisuwat ni Charlie Haka. Sugilanon nga naguluhan, pasaylo ako akong Ginoo. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangan malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Nak, dali, kuyog di papa. Ha? Asa man ta pa? Basta, dali. Filimon? Asa ni mo dadon si Emil, ha? May mo ba, Mirna? Ayaw kong butis kong buhaton. Filimon, unsa ba? Bata pa kayo si Emil para imong i-apil ang illegal nga imong gisudlan. Email, dali na. Kaya doon na nagbuhat na to. Filimon! Filimon, unsa ba? Filimon! Oh, Nak. Kanawag sa kanrin sa tricycle, ha? Ibili lang muna ta ka dinis daplis kasada, ha? Naray mo dool ni mo. Unsa pa? Imo kong biyaan? Ibalikon na ta ka. Basta kay isaan ako nga dili ka gumupawa din, ha? Ayaw pagbiya din, anhirag ka. Upa. Sige. Ito mo yan, anak ni Filimon? Oo. Iya kong gibiyaan din, he. Dali, tuwing ako. Kailan mismo mong papa. Dali. Anay tadi ni suit siya. May dinikiwi makabantay na. Unsa day ni? Dili ni pwede nung isaba bisan kinsa. Kiniging pangsuon ako sa plastic. Dako-dako tag makwartani. Ako ni iska step simulawas. Ning pipila ka buog nga pakiti sa drogas. Trukas? Oh. Ay, makasabot raw niya kay nagdako mo. Dali. Dali, tuyok. Anak. Basta, iyog-yog sa bisan kinsa. Si Papa rin mo yung mukuha ini. Dali, suluban ng jacket. Ano di kamailan. Makasabot. Unay.
Nak, himo niyo. Kwarta pa. Taghan na ko dani. Nak, para imo na sa imong pagtabang nako pag atong sang adlaw. Ipusa na ang taguay, ha? Kaya tingalig mo abot na niyang panahon nga kinahanglan na ninyo sa imong mga igsoon o sa imong mama. Sige pa. Wow, katakan ni mo duwa ni Miloy. Ganahan ka? Taghan ka kusap. Pwede ka ng taktak lang. Sige. Imo na niyo. Yes, salamat ha. Ay! Unsa to akong nadunggan, ha? Nangayo kag duwaan aning email? Oh. Hay, uli na! Iuli na, ha? La, kanahan mong kuan na Ayaw pa nga yung bisan unsay gikan anang pamilya, ha? Kay drug pusher ang amahan, ana. Maong mas nidaghan ang mga adik-adik din sa ato tungod anang pamilya, ha? Sige na, barong din, ha? Kung mauli na ta sa ato. La. Ayaw ko pugi! Ikinabukan, ha? Nga hasta ang imong mga anak na among nga ning binuhatan nimo, ha? Ma! Nag-away na sad mo? Emil, di na ka bukuban sa imong papa, ha? Sa! Uy, why magbuot na ko, ha? Ako mo'y masunod ni primaya! Nabuang ka na bagay, Filimon, ha? Mo pa na gusto nimong mahitabuan sa atong mga anak, ha? Nga si Emil maparehas ni mo! Di ka ba magkasamot mo na? Kung di ko ibuhaton, kung dili na ko gamito si Emil, wa tay makaon. Di sila mag-eskwela. Filimon, bata pa kayo si Emil. Di na ko kaya ganun na utang mahitabo sa atong anak. Magkalaom kang way daw tang mahitabo sa tong anak. Samtang niya ako. Filimon, Emil, magandam. Kaya kayo gusto ka ron. Filimon. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Bata pa si Emil sa diyang gigamit na siya sa iyang amahan sa pagbaligya o ginadiling drugas. Hangtod nga nakidad si Emil og 15 anyos. Padayon paghapon silang namaligya sa butang nga dili maayo. Nakabsil lang ko na ron, ha? Pero, pa, Ay, wanay piro-piro. Karoon na ni. Sayang kayo. Dako tagiguan ni. Filimon, hunungan na in taon ni ninyo. Wala ikahatag ang kaayuhan ni mo ilabi na sa bata. Si Emil, ingon man sa itong pamilya. Pagkilo mo rin na. Isag ka sa adigin mo sa mga kong huna-huna. Mula ni makasalbar sa itong kalisod. Filimon, Emil, palayo na ko. unsa pa? Nga naman. Ayaw pagsunod na ako, ha? Ay, pagtupad na ko na ko. Filimon! Kasi mo mga kamot! Mga polis na! Si Papa, napalibutan sa mga pulis. mga anak, sige na, pangaon na mo. Dali na mo din Emil, panuho pa man ka mo doon. Kaon na din dali na. Ma, atong bayaran ang piyansa ni Papa ron makagawa siya sa prisuhan. Dili. Dili ta mo bayad og piyansa sa imong amahan. Mas may nang napriso siya aron matagam siya ug aron makaton siya. Pero ma, Emil, husto na ha. Husto na. Ayaw ipamugkos ng imong nahuna-hunaan. Kay bisan pag pwede siya mapiyansahan, wa tay kwarta nga ikabayad aron makagawa siya. na ako ma. Nga, Oh. Emil, kadaghan anang taglinibo. Diin man na nimo. ipadaguan ni Papa na ko ma. Aron ko no, doon natin magamit pohon. In kaso kung mahutdan na kita. Kinuo ko. Ma, sige na ma. Ibayad lang tani. Sige na ma. Emil.
Salamat kayo nagagawas na ka pa. Salamat sa nak. Lang ta to nimo gi pagbayad ang akong gipataguan ang kwarta nimo. Pa, di na ko kaya nga makita kas prisuhan pa. Uy, Sige lang nak, mabawi ra niya na nato ng kwarta hapon. Ay ka balaka. Dili na ha. Dili na mahitabo kay dili ko musugot nga mobalik pa mong amahan ug anak ang trabaho ah. Mirna, Filimon, ako na sang tingog ang masulod aning pamilya ha. Daghan mga paagi nga mabuhi ta nga dili mamiligro ang inyong kinabuhi. di ka ba gimuhilom? Ha? Sige! Sige! Sugmagon ko nimo. Buhata! Ipakita sa ibong mga anak kung unsa ka kasalbahis. Unsa kasalbahis ang ilang amahan nga ilang giidolo. Dugay na ko nag-antos, Filimon. Dugay na ko giluod sa pagtunog pagkaon aning panimaya. Dinahibaw kong gikan sa dinautan nga buhat ang imong gihimo. Habi nimo, Filimon. Dugay na unta kong gusto makigbuwag nimo, pero di na ko mahimot tungod sa mga bata. Nigawas na mismo nga dili ko nimo kayang biyaan. Kay dili nimo sila kayang buhion pareha sa akong gibuhat sa kadausan ninyo. Mga hunungin ako nuko. Hunungin ako anang imong pagsigid pangamoral nako. Suma! Pila ka tuig ko nga nagtrabaho og tarong. Ha? Pero doon na ba'y asenso sa itong kinabuhi? Wala! Mas misamot ang nagkalisod. Samtang ang mga dato, mas misamot ang kanato. Filimon. Wa ko'y laing ginuna kung dili nga mahatagan mo og komportable nga kinabuhi. Sa pa nga mangandoy ko nga mahatagan tabog mayong kaugmaon ang ako mga anak, ha? Nga dili patas ang palaod. Pila ka kaso din sa ato nga mangawat lang og usa ka gatos basta pobre ka, pisuhon ka dayon. Pero ang mga labaw, bisag pila pa ka milyon ilang kawaton, libre gyapon sila. Hayahay gyapon sila. Mga wa na ko'y pake kung usay may tabo sa kong kinabuhi. Basta kay ikahatag ko ang ninyo nga akong pamilya ang kinabuhi nga angay ninyo. Emel, dali na! Opa. Emel, saan ka na? Anong wa pa magandam? Doon na tayo trabaho doon. Pa. Di na ko. Di na ko pa. Gusto na ko muundang. Mao ba? Sige. Ano lang ka din, Hisbay. Huwag bantayin ang mga manghod. Sorry pa. Kasabot ko na. Dili ka nga mga igpasilo na ko. Wa pa na po si Papa ninyo? Wa pa man, ma. Ma! Ma! Si Papa na priso na sab. Ha? Unsa noy? Ma! Gisit up ko na siya dong. Ato na ko sa papas prisuhan. Pa, sorry pa. Wa ko ikabayad og pensa ni Moron. Ug saon nga enrollment man gud sa akong mga manghod ron. Unya, paigo ra nga akong natigom. Pero, ay kabala ka pa. Magtigom ko aron makapiyansa ko nimo. Nak. Ayaw na. Gamitan na lang na para nimo. Para sa mong maigsoon o sa mong mama. Sagdiin lang ko din isusuod kung pila man katuig ang sentensya na ko. Mauni angay na ko. Naibao ka ba? Grabe nga kung pagmahay nga gidamay pati ka. Bata pa kayo ka pero ako'y gitudlo nimo nga tarong. Pulos kyut sayop na. Sayop kayo. Daghan kong sayop nga nahimo nga kinahanglan akong bayaran. Mao nga hustos mama ninyo.
Gusto si mama ninyo nga ni ako din sa suho sa pisuhan. Emil, gusto mo desisyon. Ayaw ipadayon ang mga butang nga ako nabuhat. Ayaw usba nga akong mga sayop. Eskwela og tarong dong, ano magkahuman ka. At timanag mong mga igsoon, inguman ni mong mama. Ayaw silang pasagdi. Nagsabot ka. Pa, ikabala ka. Makagawa sa liga din eh. Mangitar at pagi. Pero gusto kong musaad gyapon kay Mel. Isaad na ko, anak. Oo, pa. Ikabala ka. Ako'y bahala nila ni mama og ako mga igsoon. Pa. Nak, mahal kita ka. Mahal kita mo. Kamusta mo mga igsoon ingon man ni mama mo. Batang bata ka pa at marami ka pang kailangan malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Naundang gyud si Emil isip drug pusher og samtang nag-eskwela siya. Mutabang siya sa iyang inahan sa pagpamasura og pagtinda og ginagmayng mga utanon aron lang sila mabuhi sa iyang mga igsuon. Og nakabalita na lang sila nga namatay na kuno ang ilang amahan sud sa prisuhan tungod sa sakit sa baka. Filipo! Filipo! Ganong nibiya mo ka. Filipo! Ma, oras na siguro nga mubalik ko. Dili, Emil. Dili ko musuot. Nawad-an ako pa na. O dili ko gusto nga hasta ikaw nga akong anak mawaha pa na ako. Ma, ay kabala ka. Magpalayo ko din eh. Aron, di mo maamo. Pero Emil, bata ka pa kaayo. Ma, isaad ko ni Papa sa wa pa si mamatay nga muundang ako. Pero nisaad sa ko niya nga di na mo pasagdan. Dili pwede nga wala ko'y buhaton. Unya ikaw nagkalisod ng maayo aron lang ta mabuhi. Emil, anak. Gisuwayan na to, ma. Na mabuhi siya tarong nga paagi. Pero unsa? Gigutong nga punta tungod kay kuwang ra kayo, ma. Ang pasaylo ako, ma. Pero kinahanglan ko ning buhaton. Emil, ayaw pagpakawa sa paglaom, anak. Tunay kalukoy ang Ginoo. Ayaw itaw ni buhata. Ato na, ma. Anak, maluoy ka! Balik din eh! Emil! Unsa man? Mauna niya tanim? Oh, muna na, Emil. Emil! Ayaw paglihok! O kuyong na mo nga malinaw! Gago ka! Gisingap ko rin mo! Ginoo ko ni mo na! Masaya akong giingon ni mo. Di ba giinat ka nga ayaw ni buhata? Yung tanawa ni resulta na! Mama, ipagawas ko din, ma. Di ko gusto din, ma. Pwede pa siyang makagawas, ma'am. Basta dalhin na og certificate nga magpamatuod nga usa sa minor. Sige, sir. Dadante ka.
Salamat sa Ginoo nga nakagawas kag yun nak. Ug di ka din hiuban nako. Ma, pasaylo ako, ma. Pasaylo ako sa tanan ako na buhat. Sa akong pagsupak ni mo. Manoy, ayaw na tubuhat nagbalik ha. Dili ko gusto mapriso ka, Noy. Wala gani si Papa o niya hasta ikaw. Mawapog ka na mo. Day, pasaylo si Manoy ninyo. Imbis ako may mugaid ninyo. Pero ako naman hinuuning nagpakita o dili maayo ninyo. Dong Emil, pasalua sa gulong. Nga imbis ako'y mao'y kinamagwangan ninyo. Ako'y nahimo. Aron matabangan mo si Mama sa mga gastuhan din eh. Hinungdan ka. Nisuod ka ng butangan. Pero Dong, Emil, gusto kong makatapang niyo. Uyog na ako. Ipaila-ila ti kang Pastor Ed. Nagkagamakat una niya. Parehas mo. Kriminal sa siya kani ato. Pero karon, usan siya ka pastor. Kadaghanan ninyo din hikaron, parehas rasad nako sa una. Kapila na nagsigi og sud gawas sa prisuhan. Pero karon, nag-usab na sa kinabuhi. Sa mutuom og sa dili, gigiyahan ko sa Ginoo sa hustong daan. Gihatagan ko niyag misyon, pero dili para magbuhat og krimen, kundili maghatag og pangamoral sa mga taong nawad-an og paglaom, parehas nako sa una. Tinuod, lisod ang pag-usab sa atong kaugalingon. Ilabi na kung makakuputag dinagkuay ng kwarta. Ug ang pirmi natong ipasangil, gibuhat na ni para sa tong pamilya. Pero padayon putang nakasa. Ang tinuod, mga mahal kong igsuon, tapulan ta. Mo na'y laktod nga pagkasulti. Tapulan ta og kuwang na ta og pagtuo sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko, nasayod kong kada adlaw, nagsige paghapon tag fight sa kausaban sa atong kaugalingon. Lisod. Pero abi ninyo, inubanan sa kanunayng pag-ampo, mahimo ra gyud na nato. Maong ayaw mo kawa sa paglaom. Pastor Ed, salamat ha. Salamat sa mong pangamural. Daghan kong nakatunan. Way kaso, Imena. Kalipay na ako nga makatabang ko sa akong isikataw. Usahay, manggod. Masaag ta sa sayop kadan. Tungod kay kuwang na ang atong panudlanan sa mga pagtulunan sa Ginoo. Pastor Ed, ayaw kalimot sa pagsangpit niya, Emil. Andam siyang maminaw. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangan malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Og dili mga higala tapos ang atong sukilanon. Nagituyo pagpahaom atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga nag-uluhan. Pasaylo ako, akong Ginoo. Kining maong sugilanon gisuwat gubo sa direksyon ni J. Lee Haka, spinner Ariel Mancao, recording editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Karing. Apan sa dilip kami hingpit manamilit, aniya ang mga artista nga naghatag kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Filimon, Ray Arellano, Emil,
Jeffrey Gabonada, Mirna Jennifer Menyosa, Lola Carol Marie Hikait, Pastor Gio Gabonada, inubalda ni Alduin Nacorda, Ariel Mangao, o Ricky Karin. Hangtod sa sunod na sugilanon, dagang salamat sa pagpakiguban kanamo. God bless us all. Batang bata ako, nalalaman ko to. Inaamin ko rin na kulang ang aking nalalaman at nauunawaan. Ngunit kahit ganyan, DXDC Holy Week Special. Ang pulong sa Dios ngadto napili niining mahal nga adlaw gikan kini sa Salmo kapitulo 27 bersikulo 1 ngadto na sa 2. Bersikulo 1 nagkanayon, ang Ginoo maong agkong kahayag, manluluwas og tigpanalipod. Busa wa ako'y angayang kadlukan. Bersikulo 2, sa higayon nga sulungon ako sa akong daotang mga kaaway. Aron patyon madagma ug malupog sila. Mga kasama, ang atong refleksyon ini, kung kita bagya kasama nagtuo nga ang Dios mo'y labing makagagahom sa tanan bisan pag-unsa kadautan, kagamanan, kakusgan sa atong mga kaaway. Ug doon natay Dios magkakasamang atong gituhuan nga siya gyud ang hatag nato proteksyon sa adlaw nga tanan. Kana gayud bagya kasama may tabo. Gumikan kay kita nagatuo man sa iyang pagkamakagagahom, sa iyang pagka-almighty, way butang imposible kaniya labi na gyud og proteksyon or kaluwasan gikan sa mga daotan tao nga naghimo nimog daotan. Gumikan kay duna kay Dios nga gisaligan nga imong gituhuan nga mo imong taming batok ngadto sa mga daotang mga tao nga nag-interes sa imong kinabuhi, dili sila magmalampuson. Gumikan kay ikaw gidihugan sa labaw magagagaw. Magakasama kini sa Radyo Mandudong rin Lubasbog, Patat Ariben. Unang Korinto 10, versikulo 12 to 13. Busa kung naguna-huna kamo nga ang inyong pagtuulig una, pagbantay kamo kay basin kung makasala usab kamo. Walay pagsulay nga maabot kaninyo na wala usab maabot sa mga ubang mga tao. Apan, kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos. Ug kun moabot ang pagsulay kaninyo, maghatag siyag pamaagi aron maantos ninyo kini. Mga kasama, nagingon ang pulong sa Ginoo nga dili gyud ta niya sulayan, nga dili makaya nato ang atong mga struggle, mga problema sa kinabuhi, mulabay lamang ug gaan lamang kay anaa siya magauban ug magahatag og pamaagi nga kani masolusyonan dayon. Padayon ta sa atong pagtuo, pagsalig ug pagampo sa Ginoo. Kini si Radyoman Jenny B. Mamalyas, Tata RMN. Ang ato ang pulong makutlo diya sa Roma Kapitulo 10